Ang ngayon dito ka kuli. Oh, very good. Kukuha uy. Hi mga kanais people. Kubanimi ninyo sa among kuan kanang travel today this afternoon. Sa Pasalubong Center. Oh, adto mi sa Baybay City Pasalubong Center kay ako silang giistoryahan sa akong experience ngadto nga kinahanglan nga kanang makaadto pud sila. So excited na sila mo adto tungod kay akong giistorya nila nga nindot maday ngadto sa Pasalubong Center. Naidaghang mga pagkaon nga produkto sa Baybay. Aron dili ta mabanyaga sa sariling atin, char. Itaw mga kanais people, ubanin ninyo pag-adto sa Baybay City Pasalubong Center. So asa taagi ngarita agi sa kwan? Kanipa taagi. Ngarita sa Diversion Road agi. Nahuman naman po no ang Nahuman na siguro. Ya kay ganahan mami nga kauban si Raquel. Kauban mo naman si Raquel. Tanaw na, kung libre ba? Para ming turista sa sariling bayan, Mga kuan mi, kanang mag-tourist mi sa sariling bayan. Feeling turista mi karon Kay mga on ko namin nga tuog, kamote ice cream, unsa pa ba to itong kaunon? Kamote chips, dried jackfruit. Uy, ito amas Raquel sa likod ay. Dry jackfruit o napoy dry nga pineapple. So ato tanaon kung makapalit ba ta. Di man. Makapalit ang atua akong pagtilawan ang ilang mga produkto. Di ba sakto? Atong tilawan ang ilang mga produkto. Sige. Okay na kada Ken? Oh. Okay ka mga nice people, ubanin ninyo. Safe ang among travel paingon sa Baybay City Pasalubong Center. Ngarira may mag-shortcut sa Diversion Road. Wala ba kay gitak-ang dito, Ken? Wa mo ko nagtag-ang pa. Okay. Get inside. Kung nagkili na ito. Hello, Mayo. Hi, man. Di arang jackfruits. Sige. Di arang basket yellow. Bila na dire. Sige, pili ko ya sa imo. Tuway ko dito ko di kana kamukha una na. Papo dito ay pwede pa ta maka-order ngadto. Pila pay ani? Sige pa. Rice isa naman. Imo pila, nari ko ya. Ako ni tilawan ta. Na may flavor dahil no? Mura na siya Pringles, ma'am. Libre bitaw ka ni Kuya sa akin mo. Kani, ganahan mo? Kupaan mo. Skinit iso diha. Libre kami ha? Imo kel. Kau mau ice cream jom, kau mau ingana. Kauna sila sa ilang. Unsay flavor imo kuya? Nakakaon mauna og gikaon kagahapon. Imo reket. Ari kin si lingkod na kin. Imo ko day ang sa may
Unsay flavor imo nga? Labuda. Pareha mo kuya. Nya kaming Raquel mao ni. Oh, mao ni among Raquel. Lami di. Unsa may inyong ika-rate? Pila may inyong rate? Out of 10, the highest number is 10. 8.5. Ha? 0.5. Grabe po na budget 0.5, di na lang 9. Kung maestro pa ka tigil ka grado. Kuan imo ko di. 8. Solid 8. 8. Solid 8. Okay. Sige, nakil ka na. Kaya ron ako kang i-rate kung pilay imong rate sa kamote ice cream. Ilom lagi mo. Sulit kablian. Ha? Kit-kita, kit-kita. Unsa ang kuno mag-abli kit-kita. Kit-kit raman ana ho. Kitaan tali kit-kit. Okay, selamat. Gidani ko di gidang mahugasan gyapon ako ni magamit. Di oy, magamit gyapon. Halo ka mga nice people sa dihang migawas mi ug nakita na mo ang kalangitan nga hapit na mubundak ang uwan. Diha pa mi nakahinumdum nga aduna di ay mi nilabhan nga gibilin dito sa balay nga wa na mo bukas sa usa mi ng laag. So karon ka mga nice people, leksyon na ni nato sa atong ka-excited nga mulakaw. Make sure jud nga wan atay mga pinaypay nga nabilin nga pwedeng mauwanan. Sama namo nga nagapaspas nami og panguli kay hadlok mi nga mabundakan ang among nilabhan nga pila to ka laundry basket nga akong gilabhan karong adlaw. Okay ka mga nice people nga nira ko to bang atong mga tabi kay nagdali ta og uli kay mireses gobyerno lagi kay ngano lagi nga excited ra nga maglaag unya excited ra pud manguli tungod kay nainilabhan dito ang nga nagapaabot nga mabundakan sa ulan ug daghang salamat sa inyong pagtanaw ug pagsuporta. See you on my next vlog. Bye bye.